Unsa man? Ay sa muka pudoy. Bisag unsa na lang. Unsa rin ni habula di man may pagamit gold. Huh? Say sudanay. Kaon ako bay, gutom ko. Apoy oy. Aw kaon na naman nakaluto naman ko. Ari oh. Kaon na. Una lang magkaon. Unya na ko taod-taod. Ops. Kanang platuha man yung gigamit. Hindi na panguranay. Para nas bisita. Ha? Diyan pagamit yung plato. Uwi po doy. Para unsa rin yung plato. Isus Maria Josep. Pinoy jugang dako ba? Pinoy gyud. Nay platong tarong. Dili pagamit kay ang pagamit ka ng mga mauton. Para ra bisita. Ang sara man ni oy. Kana jud ng mga Pinoy ba? Ada pastilan. Kadaghan ba nimong kuskus balungos supak man jud ka? Sunod na lang ka. Unsa akong sulte, nanglan ka mo sunod. Oh no. Soy. Samuk. Kanina lang akong platuhan. Unsa naman tayong stylean ni? No. Ang gani. Madlok magamit na imong para bisita. Oo, na problema. Kung magamit, anak. Mangka na ni mo ipagamit. Kanina yung platuhon. Ikaw man, pwede rin ilabay. Siguro mo ko ni Esprit. Asa naman po ka? Pagka humanlag kaon, mulakaw. Pag ganit pagkapos, lakaw na. Say, asaan ni Ragod? Stilan, oy. Tanan na lang bawal. Gamit ang plato. Bawal mo gamit anang mga platong nga dyan kay para ra bisita. Anir ganita, pang tanon og asa. Ay, Ginoo nga nung ikasakit man nimo iko ang kinangutana. Magkahadi mo. Ano man yung ikasakit man. Anong gawas oy? Magpahangin. Huh? Kayo. Kapoy basa dani oy. Huh? Sabot ng bate nga nun eh. Ato sa tagbilaran ay. Aw magunsa mo tagbilaran. Na di kay kwarta? Di, magturugod. Lingaw sa utok o kasabot. Baw, ito lang ko malingaw. Kapoy kayo ning bahay ba? Boring. Huh? A few moments later. Kapoy kayo. Ay, di kong suroy ato eh. Balik ka ako'y kwarta. Matog sa ko na eh. Ako bilagti ah. Dali ara man kang uli kag tagbilaran. Nya, kumay mo na pala. Di kapoy. Sige. Huway mo na sa. Pahuway doon. Ay, Ginoo ni bata. Diyos por santo. Kana na sang habol yung gigamit. Nga dili man na uranay. Huh? Dili mo habol. Ikaw jud ba? Mamili jud ka ng nindot. Kaya ba kag para na bisita? Gamiton jud ani mo. Kana gani mga nindot para nas bisita na atoan ang tigamit o mo gamit na. Unsa man? Oh no! Ay, sa muka, budoy! Bisag unsa na lang? Unsa rin yung habula, di man may paggamit, gold? Habol, isod kayo.
Habol, di pagamit kay para bisita. No, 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 no. Ay pagamit, mga mao. Uranay. Plato di pagamit kay para bisita. Unsa jud kapangga nimo ang bisita? Unahon pa nimo ang bisita kaysa imong anak. Unsa man ni oy? Wala jud ko kasabot imong pamalaod aning baya ba? Ikaw ganahan ang habula oy. Sa marang habula na. Maot. Sa kung pagkatuog ng tuwa na ha. Perti na naman ang laguma ng habula. Ay, habol tarong. Unya. Di pagamit. No, no, no. Di pagamit ang lagom. Usa naman na. Wala na pag ikaw tikla ba? Ay, supak-supak niya. Amok ayo. Mas katugon na nawa na nung katugon. Sapot na ko. No, Ay, paglaag. no, no, no. Mulakaw na sad. Sulti lang ganita. Masud po na sakto. Mulakaw. O ikaw, good. Maglaag ko, samok. Kung ganahin, mo palakad aning bayawa, mamao. Oh, no. Kapag bitaw kay matog ko. Badlungon kay di pagamit ng habol. Apoy, mas pinanggapan ni mo ang langtaw. Kaya ko, oy. Gato. Sabok. No, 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 no. Nakusulti ni mo ba? Sa may nakusulti di ay. Kaning. Atong kuan na ning bay, bawa ko kasabot. Huh? Nga, puros naman lang. Mas pinangga man nimo ning mga bisita. Pagamiton nindot nga plato, pagamiton og nindot nga habol, nindot nga unlan, nindot tanan nga gamit ipagamit. Samantalang kita mag-antos tara gamit anang mga mao. Nya dili ba yan ang mao? Baliktad jud, di jud na mao. Adto ko sa Amerika. Ay, daon ka, di ka kaila. Kuwasa kang dapita. Kita ng mga bulaanon ba, sobra na kayo kabuutan. Pinanggaon yung mga bisita. Grabe. Hago kayo. Kung magpista, arang panghinlo. Kaya na yung mga bisita mo abot. Nga nung nang mahinlo, natural lang nang mahinlo kada adlaw. Na ubang tao, mura ipanghinlo o general cleaning kung pista. O nadlaw-adlaw, di gani ka mao manilhig. Di jud na mao ba? Supak jud ko ng batasan na. Anlan man jud na kada adlaw buhaton man jud ang manilhig manghinlo. Di kay maray panghinlo og nay bisita. Ano mo mao? Man ang batasan na. Truhan na yung pamalakad niya to. Di na mao. Ito manundugan ng uban. No, no, no. Gamiton, guna kay. Gipalit man na para gamit, di ba? Anong dewa, tay katungod mo gamit? Truhan na dyan na. Di ko mga ngayon na. Mao mong gupoy na sandan na ning atua. Kinanglan, ang mga bisita, ang daman dyan na ni mo og gamit nga. Nindot. Pareha ng plato. Ijo ni pagamiton og maot, labi na og pista. O man na itong tradisyon jud. Habol kinanan nga nilabhan, humot. Diba kay aron dili ta ikasaway di man sa ingon nga. No, no, no. Ipa kuana na to og nindot sila. Kay kanang ga gapakuan ta tong kaugalingon, dili ang galikay lang ta nga dili ta masaway. Una gikahadlukan naho nga ingnon ta nga ipanulti ta dito mis ilang kuan sa pagkahuman nga na ilang mga gamit. Mao naman jud na itong tradisyon nga. Siyempre ug nakay bisita imuha jud nang tagaan og mga hinlo o nindot nga gamit. No, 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 no. Ano na itong mga Pinoy? Atas ko ug na bisita kung sa itong gamit mao sa ilang gamit. Huh? Dili kay ila bisita nindot ato maot. Wa sa muna. Wa nanglan nga patas. Say gamit ato, gamit pud sa bisita. Unay sakto, di ba?
Dili ta na pakarong inon ta, arong inon ka buutan, arong inon tagtarong, arong inon taglimpyado. Pero guys, sa totoong buhay, dili dayto tinuod, mo na giingon og kaplastikan. So, mga di nga na, plastic. Di pwede na, di na makapasar na ko na, way plastikan na, kung unsa itong kinaiya, mao dyan na siya, dili ta pakitang tao. Sabot? Way ayo na, yung na pakitang tao. No, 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 Mo no. na, ngayon mo na itong pamalakan. Ipatas mo ka lahat. Ipatas mo ka tanan, di patas. Problema ba na? Sige, may problema. Okay. Okay, nakasabot ko sa imong pasabot.